Testament ng Bible. So basa i-open yung Bible sa Lamentation. So siya pag-share mo nila. Dito ka tunga. Dito ka tunga na Chris. Lamentation. Oh. Chapter 3 verse 25-26. So dito padawal kami kay kanang wagita ka. Ako basahon niya, sundal na ninyo. Ingon siya. The Lord is good to those whose hope is in Him. To the one who seek Him, it is good to wait quietly for the salvation of the Lord. Ang Bisaya niya, ganingon siya, ang Ginoo maayo alang kanila nga nagalaom kaniya. Kaniya nga nagpangita kaniya, maayo nga maghulat nga hilom alang sa kaluwasan sa Ginoo. Ayun. Ako nang gi-pick up kay relevant ni siya sa atong sitwasyon po Japon kay di ba ganiha taas kay expectation kay ningon dito ganiya mo adto ta dito balik sa atong mo interview ta nako dito. Dito yung tao sa interview presentation. Man na mag-interview niya, okay na sa interview. Ang gusto na may tabo is mo-present ko, naghimo presentation. So, naghimo taog presentation dito nila para mapakita na to kung sa'y pwede na itong mahimo silang kompanya. So, sila ni set nga ganiya mo adto ta. Pero pag adto na ako, wala kay nilakaw daw kay inspection niya sa mga sites niya. Daghang project. So, ngadto siya. So, nagampo man ta previously naging gabi nga yan naman tas Ginoo nga ang Ginoo lagi bahala mo intervene or ano siya gusto yung may tabo mo niya ito makita dali ningon siya, the Lord is good to those whose hope is in Him. So instead biniha makuan ko ma-discourage kay imagine ba nimo nga nag-prepare ka, di ba? Nangandam kag maayo, wala kay pahuway, natubog imong gi-summarize ang tanan nimo mga na-learn sa unsa mga kompanya mo nag-iano imong gi-search ang tanan. Awal ba mo ang Lamentations sa Bisaya ani kay unsa gito yung Bisaya ani niya Melos? Pagsubo mayang gi-term pero sa Bible na ano siya. So nag-ingon siya nga ang Ginoo is maayo sa mga tao nga naglaom diha kaniya maingon. So kung siya may tabo ganiya na medyo na prostate yung gamay kay pag abot nako as 9 may sabot pag abot nako 9:02 9:04 sa buntag nya wala na din siya dito siguro nakalimot siya na sa appointment tong adlaw nya sa dihang akong gi adto nakuwat ko nakahuna-una na ko instead mabalaka ko pag-ayo una-una na sa ko nga basing na sa intervention ng Ginoo kay dili man po kong sugot sa iyang gusto atong iyagtang kuanon kay takibaw ba ang Christian like mo sa tuwing nato kung natuon ako. So niya ko nga Ginoo mo intervene na Ginoo kung unsa iyang plano. Kung para ako ito manawag sa balik. Instead yung baliskaris ka, munaon na ka ang Ginoo maayo man kuno. Maayo man siya sa mga tao nga naglaom kaniya. Sa mga tao nag-seek kaniya. So atong itabo ng panahon na trabaho. Di ba? Kapila na ito gulig-gulig trabaho. So atong gibuhat naghuwat tigit taon sa ibuhat tong milagro sa Ginoo sa pinabuhi. Yan na po Monday 6 months gyud ko officially sa atoa. So which is karong Monday di pug ko kaingo makalaad to ko bisag tawgon pa ko niya. Maghuwat ko nga para ako ba na kay una-una sa nako murag di pud maayo ang sitwasyon dito ng anak niya. Murag siya nag-set sa schedule niya human siya may mo. So anyway, naamtay Ginoo ang Ginoo gyud mag-add sa tanan. Mo it is good to wait quietly. So maayo na lang kung maghuwat ta sa hilom, no? Sa hilom. Quietly for the salvation of the Lord. So naibaw makita nga kanang sitwasyon na labi na ni Pirmas Duterte until end of this year kuno nang iyang hilaswan. So whole 2020 gidi wala gi murag ang atong paglaom nga makabalik sa trabaho murag lisod kung wala gi siya sa lokal kung dili mo yung lokal nga mo
palarga ta kay murag dito sa dapit sa Negros murag daghanon pud lang kaso dito. So I don't know kung sa plano sa Ginoo sa sitwasyon nga inaani sitwasyon daghan mga tawo naglisod nya dili siguro ma-feel kay nagtuo ang gobyerno sa kadako sa iyang gibuhing budget daghan na ka-enjoy sa kwarta. Sa tunan day gamay ra bisan pag makadawat ato pero di gapon sa enough kay pilar man ang ibot na mo kanang kantidara. Pilar na ka abot man sa kabuan di man siguro tungod sa atong mga expenses pero Ginoo ri itong ilauman ni sitwasyon na. So mga nag-ingon niya nga pag peak na ko ni nga kuan murag encouraging siya yet sa atong sitwasyon murag discouraging ta. Pero sa akong heart wala man ko mabalaka kayo. Bisan pag inatong sitwasyon ganiha kay para nako para imo gina kung ihatag gina sa Ginoo diha nimo. Dili ka niya lisod-lisuron. Di ba? Kung ihatag gina sa Ginoo para nimo di ka lisod-lisuron kung patarbahoon gyud sa Ginoo diha. Di ka niya ipaagyo ka ng puting lisura nimo gigian. Kay kung lisod-lisuron ka mo quit mo gyud ka. Di ba? Kung para nimo ang Ginoo tagaan gyud kag i-arrange gyud ang imong way. I-arrange sa Ginoo ang imong pamaagi. Makuha nimo lang mga butanga. So mo ningon ni diri. The Lord is good to those whose hope is in Him. The one who seek Him. Yeah. It is good to wait quietly for the salvation of the Lord. So atong gibuhat karon is naghuwat ta kita quietly, di ba? Kung sa buhaton sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. Kay wa kita. Sa atong maasahan ng panahon na, di ba? Pero deep in my heart, wala ko fear compare ato ni agi mga weeks nga medyo naa. Karon naa siguro di ko ingon nga dili ko matarog. Pero naglaom ko sa gisaad sa Ginoo nga di ta niya pasagdan. Naibaw ko nga afterwards na yung 6 months, mabuto 6 months, He will do miracles, something miracles yun na yung buhaton. Okay. Kung di siya mo interview ng institusyon na, kung saan lang gama sa itong nasod ko, niglaom ko, yan ang buhaton. So pagkaroon, daghamang tao naglisod, kita di ko ganihan ko, pagkanto na ko, ang ubang tao, nagkamot yung paninda ko mga kuan. Kung sa mga tinatinda, naglakaw, bago ikan di pa ingon dito. So kita gina ko ba? Yung mga may sagara sa mga tao ay kwarta, ang pilitihan, mahal. Di ba? So, instead nga piliti ka sa motor na nag 8 pesos mo siguro diya, karon 25 pa nga dito. So, paano ko nga, murag, naglisod ba ka, tiwasan ba ka? So, sa sitwasyon mo na, prepare lang ang blackout ka. So, mga na, ganiya, kung na-learn sa ganiya, di lang sa nako inudnud may akong self dito nga, murag ko ka ng atat yugay ko ba. So, sila, kung ila kong kwaon, mas maayo. Pero, di, kung ang Ginoo di mo tugot, what time himo, di ba? Piling ako, nakapasar mo sa interview. Nakapasar ko sa interview, 100% yun kung nakapasar ko sa interview, ana. Kay, diha lang ako na-learn ganiha. Katulad yung babae nga interview na ako, tag-iya dito. Asawa, tapos tag-iya niya, tag-iya katong laki. Niya na siya na ako nga, pwede ka talaga mag-apply sa amin. Ano siya. So, I don't know kung sa ganiya, anong wa, kay nakalimot siguro siya nga nasa ingong nga pagtuon ko. Di sa ko, kung manawag siya, ako lang kung tubago niyang Monday, kung nawag siya nga. Yan ham ko atong niyang adlaw. Ako sa inyo, busy ko, so i-reschedule na tuloy yung adlaw. Ano po ako siguro. Ano ba kita sa kuan ba? Lisod man. Ano mo style. So, ganiya, medyo nagbagulbul ko gamay. Kay, kuan bitaw? Namuwabi ko himo ato. Preparation, finishing pagawi di ba? Ibasa pa na kong balik ang itong mga previous. Pero nasa akong heart, di yun ako i-close ang deal, bisag inom pa ko niya, di ko niya dawaton, kung iyang Panginoon. Bahala na, di ko may tabo, namo ko nakita ng worst case scenario dili maayo. So, basin, ni ana ko ganiya, di ko masugot, di ako mak-close ang deal, di ba? So, I don't know, sa plano sa Ginoo, basta ako naghuwat na yun ko ganyan. Nakuha ko na, medyo, ni-stop ko ka diyot, nag-atang ko sa kinang ganyan. Sunhol na iko ba? Kaya murag na, wala ko maglagot na murag na, disappoint ko ba? Naganda ko, paabot, dahil may basa niya agi na. Na-disappoint ko, so, ina sa day. Inaanan, suso, no? Ana ko. Pero na ako, nianan butag pray ba ito na yung ibihin nga. Kung di para ito, ang Ginoo gyud interview na. So siguro mga ito ni tabo.
I don't know kung si plano. Para basta sa kung nauna, kung para ako inang ihatas Ginoo. So mao na. Kini siya nga passage nindot kang gisulti niya diri. Ang Ginoo maayo alang sa mga tao naglaom din niya ug katong nangita niya. Ug mas maayo ang maghuwat kita sa hilom sa kalawasan sa Ginoo. Ingon maghuwat sa hilom sa kalawasan sa Ginoo. So mag-wait and see lang na sa plano sa Ginoo sa tong life. Ay sa sitwasyon na karon. Di man kay kita ibang ko na may mas worst pa sa itong sitwasyon. Diba? Kita kay salamat sa Ginoo lang pamuntay ka pumunta. Ang uban lisod kayo kay hindi silang mukuan pa. So mao na pasalamat sa Ginoo na. Nakakatuon mo ni timan ini yung mga verse ha? Lamentations 3:25-26.